Yo, what's up? It's your boy Venz, Jethro original. Jethro na naman. So karon guys, kay muadto mi karon og Apollo. Wala na ko nag-intro ngadto sa balay kay murag saba ra jud kaayo kay ko. Unya muadto mi sa Apollo nya padong na mi karon kay dugay-dugay na jud mi wala na jogging kay kuan tungod ani pandemic pero jogging mi ngadto kay dagko na jud kaayo mong ngatian guys. Okay, dili na ta magdugay. In 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mi nga sa Apollo pero muadto pa mi sa pikas nga side kay nakatunga sa mi nga sa kanang Apollo. Unya muadto mi sa Apollo basig ambot kining kuan kining mao pay pagbalik ta ko ngari mga kaorig. Unya mao ni balik mi ngari kay para mag-jogging kay dagko na kay muntian tara dagko na kay muntian. Tambok na kaya ko mga kaorig. Okay, ipakita lang ako kanya ipakita lang ako kung nanami sa kining pikas nga side mga kaorig. Okay, managa na ta mga kaorig. Jethro naman. Karon guys kay padolong na jud mi pauli kay init na jud kaayo unya. Katong nami ngadto sa pikas nga side. Nya naa na mi ngari sa katong nay tungason nun. Katong ngadto sa pikas nga side ipakita lang ako ngadto ang katong kuan katong unsagi kining kanang yung kuan kanang views ba sa Apollo. Naghintay ka ba? Ipakita lang ako ninyo kung unsa kanindot ang Apollo. Unya padolong na mi sa pagpauli na mo guys. Dili na mi magdugay. In 5, 4, 3, 2, 1. Tabunin kamera doy. Yo, what's up? Jethro na naman. Naabot na jud ko karon sa among balay kay uli na jud mi gikan sa pag-jogging ganiha kay 14 na jud inita. Unya basta tagabuntag day ngadto day kay daghan kay mag-jogging ngadto samot na og hapon nya daghan sa kay mag kuan ngadto kanang mag bike daghan sa kay manduroy kay ngadto kay nindot daw kuno kay view ngadto sa Apollo. O hinaot ko mga kaorig na mutan-aw jud mo na akong video kanang akong himo sa adto sa Apollo. Sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Venz Jethro original o paki-click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Okay, in 5, 4, 3, 2, 1.